good morning na po na to mga kalagan diyan no sa gatanaw sa ato mini vlog mga kalagan. So naana po ta dire sa ato ang weekly routine mga kalagan sa atong kuan sa atong mga mini vlog mga kalagan no. So welcome mo dire sa Kalagan Vlog mga kalagan og good morning no. So naaman ta nang laag karon kay naman tay importanteng lakon mga kalagan. Kay giimbitar man ta so pabuta mi mga kalagan ug asa yung padulong o daghang salamat sa inyong pagtambaya. Sa ni agi tarim merkado publiko mga kalagan. Beautiful ha. Nice one. Ubay-ubay atong kaisdaan diri sa merkado publiko Kugon mga kalagan. Og ari ta sa unahan magpaabot og sakyanan padulong sa talo to. Okay. Dihang nahumanan na miglabay sa merkado publiko mga kalagan og diara nakasakay na pugmi sa padi number 1063 no. So shout out ni Mr. Christian mga kalagan. So going to Taluto na mga kalagan kay kapaabot na ato mga kaila dito. Pabuta mo ang kuan mga kalagan og unsa among hitabo sa among mga laag karon. Mabot ang usa dito. Og sa dihang niabot kami dire mga kalagan. So mangita pa may sa amo ang kanang kuan moy amo ang celebrante mga kalagan kay di ay tuod mga kalagan birthday niya mga kalagan o sa iyang bana bang mga kalagan. So ari ta sa ubos mga kalagan kay ari man i-celebrate iyang birthday no. So kung kinsay birthday yung duha diha so happy birthday niyo diha mga kalagan no sa atong mga kalagan friend diha si Jisrael og si RJ no. Kung siya galibog mo kung kinsay birthday nila mga kalagan pero ano no so happy birthday so, panimi ninyo sa amo ang gamay nga laag mga kalagan ug gamay ginagmay sa among vlog. So salamat sa inyong pagtagad o pagtambaya sa akong ginagmay nga vlog. O ayaw ikalimot mga kalagan sa pag-like, comment and share na pod mga kalagan no. I love you all. Dihang wala pa moabot ang celebrante mga kalagan. So itor mo na ako diri sa tubig dako no. O mao ni ang iyang literal nga lugar mga kalagan. So shout out ko sa mga tao nga tiglaagan diri mga kalagan no, og sa malabyan sa atong kamera mga kalagan og ang mga tao nga nagpa shout out nato no. So shout out inyo mga kalagan sa tanang higayon og daghang salamat kayo kapunay niyo sa pagsuporta sa atong ginagmay nga vlog mga kalagan. Og sawa pa ko kita ni Jisrael asa mo si Jisrael karon. So silip ta ginagmay ari sa ilahang mini pool mga kalagan no. So tubod ni siya mga kalagan.
og sa nagkalami man ang panahon mga kalagan kay nag-ulan naman pod. So mao na ta to ang ginagmay nga vlog mga kalagan ug daghang salamat sa inyong pagtagad. Hope nga nalingaw mo sa ako ang ginagmay nga video mga kalagan ug daghang salamat. ug love you all again. See you next vlog. I love you all. Kana ex mo din alam.